Andam na ba kayo padala sa Marawi? Ready na. O, ikaw daw, be, ispan daw. Kung madawat ba ka sa Marawi, go. Lalaki ako. Kanang pinakagahi. Lalaki ako! Lalaki ako! Lalaki ako! Hello mga kulungoon, nato diri karon kay ato ang para ato ang mga friend kung unsa gid sila kaastig kay hapit na ba gid ang gira daw tapos ipadala daw sa Marawi, so kailangan gid daw na ay kanang mga kanang ginatawag og kanang lalaki yun kay tingog kay kung di daw ka lalaki tingog ibala daw sa kanyo dapat ingon ano, he, lalaki ako, lalaki ako. Why pagkalala? Andam na ba kayo padala sa Marawi? Ready na. Nagkuan ba ang presidente na kinahanglan daw mag-ROTC na daw ang mga bayot kay para i-serve daw sa panggera kay muatake daw ka sa Marawi. Diba? Naglani bilot siya na. So ikaw daw, be, ispan daw, kung madawat ba ka sa Marawi, go, lalaki ako. Kanang pinakagahi. Lalaki ako! Taro nga. Taro nga ba? Shopping! Sala ko pag lalaki na babae. Taro nga, go na. Shopping lang. Go na. Go na siya. Haggard cake ko. Lalaki ko, go. Go na. Babae ako. Taro nga ba? Hindi na ba yun? 1, 2, 3, go. Lalaki ako! Ikaw. Kaisa ba? Lalaki ako. Kaisa lang. Kaisa lang ba yun? Lalaki ako. Taro nga ba yun? Kaisa lang. Go! Lalaki ako! Ikaw, go na. Ikaw naman, yan naman. Go. Okay, lamig ka, pangkuhan ka, tangkitigira. Hindi mo lagi ka. Ikaw magulit. Ikaw magulit sa tangkitigira. Go, ikaw na, lalaki ako, go! Lalaki ako! Ano nga last? Last na, go. Go, last. 1, 2, 3, go. Last na ba yun? Lalaki ako! Bago ba nang inject sa kuan, binukinon. Go, ikaw daw. Lalaki ako. Ay, taro ba yun? Di ba babae? Go. Taro nga bakla. Lalaki ako. O, isa daw. Lalaki kayo tingin. Go. Lalaki ako! Ikaw daw, Lars. Lalaki ako! Wait lang. Unsa ni siya? Kuha ni siya? Sniper? Ikaw. Saan? Unsay kuha na niya? Asset. Go, ikaw na, lalaki ako. Padala sa Marawi, go. Lalaki ako! Lalaki ako! Last daw, go. Lalaki ako! Wow, got you nun. Pero ikaw gina, murag ka ng mudaugay dahi. Kida otro daw. Lalaki mo tagdaw. Baba onda kay ka pero liwat na si mama. Perfect! Joy. Kasi lago, lalaki ako. Babae ako! Babae. Pag shout out sa mga friends, go. Shout out sa mga friends sa mga plastic. Jit ang pangalan. Kinsa pa? Ano ko yun? Kinsa mga friend din mo? Si Maria, si Cheska, si Lars Pacheco, o si Jet Elogon. Sa inyong kuan, sa inyong area, yung mga silingang chismosa. Ay, shout out sa mga silingan na chismosa. Sure na? Sure lang. Bawi ah. Shyla with a friend. Wala friend. Bye-bye na, go. Bye. Thank you so much.